Maayong hapon, Mindanao. Ako si Orgil Relator. Pipila ka residente sa Barangay Talomo proper sa Davao City ang nabalaka. Human gibakbak ang bahin sa daig sa lugar. DPWH 11 gipaklaro nga gikinahanglang bakbakon ang daig alang sa pagdugang og gabyons. Ani ang report ni John D. Esteban. Pila na gyud ka baha ng agya na sir ba? Wa gyud na naguba. Pero nagihan lang nila, wa na naguba na noon. Ang video kuha kagabi. Nabalaka ang pipila ka residente kung ngano matud pa giguba ang bahin sa daig sa Talumo River sa barangay Talumo proper, Davao City. Sa live video, makita nga doon na nakadeploy nga pulis sa lugar. Di ay problema mua, ang mua lang makita ba kung nabas lay permit. Nasao nila mga tao nga maigo nila kay ilang sulti sa mua. Kutob daw gilid sa daig. Igo jud na tanan nya kana usaon mo na mga tao karon na diha. Ang DPWH 11 dayong gipulong ang mga residente o gipasabot nga kinahanglan gubaon ang dike alang sa pagbutang og gabyon. Gimando kini ni DPWH Secretary Vince Dizon sa iyang pag-inspeksyon sa maong proyekto ni atong Hulyo 29. So sa issue na giguba nato ang maayo pa na istruktura, buot lang nato ipaklaro na kini gibuhat aron maka-establish ta og maayo na base para sa atong ipangbutang na gabyon. So 1 meter lang atong kuhaon diha para mas lapad og mahimong mas stable ang pagplastar sa atong gabyon. Wala pa'y mahatag nga timeline ang DPWH kung kanusa matapos ang proyekto. Apan gipasalig sa ahensya nga paspasan kini. Gawa sa gabyon, nagpahigayon na usab og dredging sa suba aron mapalawman kini aron mas daghang volume sa tubig ang muragayday og bakunhuran ang pagbaha. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.